welcome back my channel Renato Kilato ng Adventure. Atong ariyo na panginabuyan sa bulanon kining mamaligya og isda ka adventure mga goldfish, koy, unya nagkalain-lain nga mga isda ka adventure. Mo ni ang panginabuhian ni diri nila ni Sir at makita karon ang mga maanindot nga mga goldfish, mga koy ka adventure. Baligyan na located ko karon sa Barangay Tuburan, lungsod sa Ubay. Atong giari karon ang panginabuhian kining namuhi og mga goldfish, koy ka adventure unya mobaligya pud sila og mga isda ka adventure diri sa Barangay Tuburan. Ato karon si Sir Adventure, Sir Adventure. Atong giari si Sir mayong udto Sir. Kisay nga na to Sir? Lito Monredondo. Okay, atong gimamat karon si Sir Lito Monredondo ka adventure. Mo ni panginabuhian ni Sir. So pila ka tuig na kani Sir naninda nang namuhi og mga goldfish ko og nagkalain-lain nga mga isda. 1 year kapin. 1 year kapin na si Sir unya. Mo na gyud imong panginabuhian Sir. Kining mga lingaw-lingaw ra ni. Lingaw-lingaw danan siya po na negosyo po Sir. Okay, adventure, mo ni ang negosyo ni Sir so sa 1 year kapin ka adventure kining pagpamuhi og kining koy, goldfish unya mga nakalain-lain nga mga isda. Usa puro ka ni Sir sa Tuburan? Purok dos. Okay, adventure, nata karon located sa Purok 2, Barangay Tuburan, lungsod sa Ubay. Katong mga sikbit nga mga barangay sa Ubay nga nangita og mga maanindot nga mga koy, mga goldfish ari alang sa Tuburan na diri sa kang Sir Lito. Ato makita karon ang mga usa nga nang isda Sir kini Sir? Goldfish. Sa adventure atong tanawon karon ang maanindot nga mga isda. Usa nga nang isda Sir? Goldfish. Mo ni siya kita og goldfish. At tagpila pag buok ani Sir? Dili siya baligya. Manay goldfish ka adventure. Lain po tong koy Sir. Okay ka adventure ato makita karon ang goldfish nga kaning naimurag na crown sa ibabaw Sir. Saan siya? Goldfish gyapon siya di. Goldfish gyapon siya na crown. Bullhead. Okay. Okay adventure nata karon diri ni Sir Lito. Diri sa Barangay Tuburan, Purok 2 sa iyang maanindot nga mga isda. Kani siya breed ni siya Sir nya ang iyang maanak silpi imong ibaligya. Tagpila pug buok sa imong baligya ni Sir? Sa size. Magdepende sa size ka adventure ang gidakon, magdepende ka adventure na makita karon ang maanindot nga mga kanang goldfish ni Sir. Alas bikas ka adventure, arita Sir. Unsa po ni siya Sir? Sagol na kuan rayukin. Kining ko sa goldfish mo ni siya. Rayukin. Rayukin. Tagpila pug buok ni Sir? Pang breeder po na. Pang breeder gyapon niya. Okay, adventure din siya baligya, pang breeder gyapon siya. Amay kaning ito mo sa mani yayukin? Kuan Monster Oranda kaning itom. Breeder gyapon ni. Kining nay murag itom nga nay murag bubble eye. Kining nay kaning Sir kana kini. Dimikin. Okay ka adventure lain-lain angan sa pero goldfish gyapon sila. Pero lain-lain lang siya ngan. Okay ka adventure nata karon diri sa mga breeder nga mga isda ni Sir Lito diri sa Barangay Tuburan ato makita karon nga maanindot nga mga isda. Unya arita diri nay usa ka puso man siya kanang murag na itom Sir. Mao gyap kauban gyapon ni. Anda. Okay na ay kuan ni. Usa ba kan na filter ani Sir? Okay ka adventure para balik-balik ra to gyapon. Onya tatawag ka adventure mohangyo ta ni Sir Lito mo palit pog kog mga bisag napo kabuok kanang kuan kanang gagmay nga goldfish kay mato gagmay nga goldfish kay brato raman to mahangyo raman to ni Sir. Kani Sir kaning nasa likod Sir usa may gibuin mo Sir? Anak sa karpa. Di pero di makita. Kuan tubig. Tubig naglumot siya. Kani Sir kani usa man diri? Muli. Usa ang muli? Sagol 24K mga manggagmay. Di na siya mudag ko. Tagpila pug buok na Sir? Taggis. Taggis ra ang muli ka adventure ag buok. Okay ka adventure.
Kini sir, usa po ni siya. Kuha na siya kanang rayo ka monster na siya nga. Monster nga goldfish. Oh. Tagpila buok? Sila balik koleksyon ho na. Collection ni mo sir. Okay, ka-adventure collection ni sir. Mga maanindot nga mga isa to makita karon. Okay ni sir, kanang usay nga na sir. Apple muli. Apple muli. Makita na to ka-adventure ang tawag ko no ani apple muli. Okay, ka-adventure atong padulan ka-adventure. Tagpila buok ni sir ning apple muli. 20. Tag 20 buok ang apple muli. Okay, makita na to ka-adventure ang mga gagmay nga mga apple muli. Okay. Kini unsa po nga na ni sir? Kini sir? Kuan. Shubon. Shubon. Ready kuan na siya na fry. Fry. Anak na sa niya shubon. Amay ang mga inahanan ni Tapos minpan. to sa main pan katong dito sa entrance. Katong gato ka adventure katong una. Pagpila pagbuka ning Newmon? Depende sa size. Newmon siya, Newmon? Shubon. Shubon. Okay. Shubon man siya, Shubon ka adventure, Newmon. Shubon na sayo. Shubon na siya, Shubon. Tagpila buka ni sir? Yes. Tag-J's ang buok sa Shubon ka adventure. Nya, ano na putos lain? Kining mga gagmay sir, kini so po ni. Sangki muli. Sangki muli. Okay, ka-adventure mo na siya gitawag og sangki muli. Kana siya. Mudag ko po siya sir. Di kayo mo ako. Tagpila pagbuka ni sir? Mura gihapon. O ka-adventure ato makita karon ang maanindot nga mga isda, mga goldfish. Unya kining mga gagmay sir, usa po ni siya nganan eh. Plati. Plati. O ka-adventure ato makita karon mo na siya gitawag plati ni Sir Lito. Kumanag ko gyapon siya sir? Ngayon natura ka na po ba? Appearance niya. Di gyud siya yung umunag ko. Okay ka-adventure ato makita karon ang mga isda nga gipang display. Tagpila buka ni sir? Yes. Tag-J's ang buhok mo na siya muli. Plati. Plati, okay. Okay, ka-adventure mo na siya plati. Tag-J's ang buhok ani ka-adventure ato makita karon. Okay, kaning nasa aquarium sir, usa may nga nga isda sir? Monster. Okay, ka-adventure na po'y gitawag og monster na sa aquarium. Duha rin siya kabuk sir? Okay. Kuha na. Go out na. Punta na. Contest. Apil ka sa contest. Sa grupo. Okay, what's up ka-adventure? Katong ko sir, katong isda nga crown no kato? Katong sa apil ka sa contest. Katong wala siya kung magtilapia nga na crown. Katong bitong na sa manay murag buktot. Okay, ka-adventure mo na gitawag monster, mo ni monster. Apil na siya sa kwan kanang contest ni sir. Mudag ko ba na siya sir? Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon nga ang nindot kayo nga isda. Kining monster. Ato makita karon nasa sud sa aquarium. Okay. Ato makita ka-adventure. Unya na pa alitas mga naay mga gagmay nga mga itumon ka-adventure. Ato makita karon nga mga usay nga lang ni sir? Black Moscow gapi. Black Moscow. Gapi. Black Moscow. Gapi. Makblo, mga lisorang mga ngani mga isda ka-adventure. Black Moscow. Gapi. Okay mo ni siya gitawag Black Moscow Gapi ka-adventure ato makita nga mga amaanindot nga mga isda ka-adventure diri sa Barangay Tuburan, Purok 2, lungsod sa Ubay. Tagpilag buka ni sir? 100 trayo. 100 ang Trayo. o sa may pasabutan sir, 100 trayo. Sama ka mo 100. Trayo. Okay, ka-adventure. 100 ang tulo ka buok 100. Munag ko ba ni siya sir? Dili nga na ra. Ingani pa design lang siya. Okay lang dito sa para sa aquarium at makita karon ka-adventure ang mga maanindot nga mga isda nga gi-display baligya ay ni Sir Lito diri sa Barangay Tuburan at makita karon ang mga maanindot nga mga Black Moscow trayo sir. Gapi.
Okay, what's up ka-adventure? Ito makita karon ng mga nindot nga mga isda. Wadi kay mga gipangbuhi nga mga tilapia, sir? Wa na ang ibuha. Nga naman, sir? Wa kumukuha na to. Dugay ng ibang hatag. Ah. Okay, what's up ka-adventure? Ito makita karon ang mga nindot nga mga isda. Okay, ari na punta sa live ka-adventure. Ano? Ah. Kani sir, usa mo ni siya, sir? Balon muli. Ah? Balon muli. Balon. Balon muli, sir. Okay, mo ni kita og balon muli ka-adventure. Kining ato makita karon. Munag ko po siya, sir. Tayo. Tagpila po buka ni, sir? Yes. Taggis sagbo ka-adventure, barato ka-adventure. Katong mga nangita og mga maanindot nga mga isda nga mga goldfish, ari lang sa Purok 2, Barangay Tuburan, lungsod sa Ubay. Ari ni Sir Lito ato makita karon. Unya ana po ta ka-adventure. Oh, at ari sa sira. Kani Sir Lito, sa may ngana ni Sir? Pamingo. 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 Flamingo. Okay, ka-adventure man kita og flamingo. Di po siyang unag ko, sir. Ah, tagpila po buka ni, sir? Taggis ang buok sa Flamingo ka-adventure ato makita karon. Ato makita ka-adventure ang mga maanindot nga mga isda nga flamingo. Taggis ang buok ka-adventure diri sa located sa Barangay Tuburan, kang Sir Lito. Kaning nay murag ilang silungan, sir. Pure yun siya nga halaman, sir. Kini, sir? Awag ka-adventure kining gibutang nila, pure na silang halaman ka-adventure nga gibutang. Abi na murag plastic, sir. Okay, what's up ka-adventure? Natakaron sa panginabuyan sa Bulanon kining pagpamuhi ni Sir Lito sa og mga goldfish. Unya katong mga mupalit, mubaligya po si Sir Lito og mga isda nga mga nindot kaayo nga mga isda. Kani sir, sa may ngalan nga nasa foam, sir, gagmay sir, murag magtilapia, sir. Parrot dwarf. Parang na rin niya. Daghar. Ay parrot. Parrot dwarf. Parrot dwarf. Mo ni kita og adventure og parrot dwarf. Sa dagat pa na muna yung mulmul. Mo siya sa dagat pa ka-adventure, mo na siya mulmul sa dagat. Parrot dwarf, sir. Parrot dwarf o ka-adventure. Tagpilag buka na, sir. Tag 15 ka-adventure ang parrot dwarf. Nindot kayo tanawon ka-adventure ang mga isda nga parrot dwarf. Tag 15 ang buok paligyan ni Sir Lito. Okay, ito makita karon ang mga maanindot nga mga parrot dwarf ka-adventure at makita karon nga mga isda. Mogi po na din sa ubo, sir. Amo katong imong ingon nga parrot dwarf. Kini, mo rin siya, ka-adventure mo rin siya ang kauban ragya po dito ka-adventure ang parrot dwarf. Tag 15 ang book ani ka-adventure. Mo rin siya kurma og tilapia, sir. Pero gagmay siya, sir. Muna yung parents niya. Na diha. Mo ni siya iyang mga Muna yung parents. ginikanan. Mo ni siya ginikanan ka-adventure sa parrot dwarf. At makita ka-adventure. Kining duha ka buok. Kining puti, sir, mo na baji. Kining stripe mo laki. Ari sila magbuhat og kanang mga similya.
Oh, ano naman yung similya gagmay? Ana ni similya gagmay? Ano na? Ano na di ay? Mga gagmay. Gagmay kayo. Ang pagkaon ni mo sir kanang floater. Tuwan ra. Primas. Primas. Kanang primas kauban ra sa floater dahil lahi. Sa manang primas kanang gi soda serpindaan? Oh, Pwede mo tara sir? O ka-adventure ang pagkaon ni Sir Dere ang primas. What's up ka-adventure? Natakaroon diri sa panginabuhi sa Bulanon kining nabuhi og isda. Unya mobaligya po sa Sir Lito og mga goldfish, koy, unya nagkalain-lain nga mga isda. Mo ni si Sir. Sir Ben. Mo ni ka-adventure, mo ni pagkaon. Mo ni siya. Sa tanang isda ni Sir. Dili, lahi-lahi. Lahi-lahi. Pero katong mga ingatong mga Yes. goldfish, Lahi to siya, kato gamit ko to titanium. titanium. Pero pwede po siya floater, nga starter. Katong mga dagko-dagko na. Okay din, Japon pero minus-minus og kalidad nito. Oo. O ka-adventure mo ni pagkaon sa mga katong mga gagmay nga isda, sir. Wala muli tanan og kape. Okay. Okay, ka-adventure gipakita ta sa pagkaon nga gipakaon ni sir sa iyang mga isda. Ato makita karon ang mga maanindot nga mga isda ni Sir Lito. Kini sir, unsay ngalan ni mga isda sir kini? Ngani gagmay. Muli gyapon na siya. Balon muli. Pero Oh. So gagmay gagmay ang kwan. Di na siya madagko. Unya kini sir sing goldfish siya. ay Red eye. muli. O ka-adventure man siya kita og red eye muli. Di na siya madagko sir. Ano ra? Tagpilag buok baligyan niyo sir. Tag 20. Tag 20 agbo ka-adventure, brato ra ka-adventure, tag 20 agbo. Okay, what's up ka-adventure? Natakaron diri sa panginabuhian sa Bulanon kining pagpamaligya ni sir og mga isda onya mo braid food siya og mga goldfish, isda ka-adventure nga mga koi. What's up ka-adventure? Natakaron located sa Barangay Tuburan, lungsod sa Ubay sa Purok 2 ka-adventure. Makita na to ang mga maanindot nga mga isda. Pwede mo pa gamayng floater sir para atong mga kwan sila. Okay ka-adventure, ato atong pakanon ang mga isda ka-adventure, makita na to. Tapos si sir nagkuha pa og floater. Lahi po na siya sir. Titanium. Titanium. Ato mapalit gyapon ni sa kwan sa mga pino siya ngat mo ni siya pino. Mo na ipagkaon ka-adventure kaning gitawag titanium. Awa ka mo pagkaon og floater sir. Kato floater ang sa mga tilapia no. Oh. Karon ka-adventure atong pakanon ang mga goldfish. O ka-adventure ato makita karon. Nga sa ka-adventure ato makita. Murag pusok pa sila sir, murag. O ka-adventure atong ang kana sir, ano man siya sir? Kuha na goldfish fry. Goldfish fry. Okay, ka-adventure. Unya kini sir, unsa po ni siya? Goldfish ya po ni siya. O ka-adventure, amo na siya kuy king, amo na pagkaon sa kuy. O ka-adventure namin sa gawas karon katong mga okay ni mo na siya mga kuy ka-adventure ato makita karon. Tagpila pag buka ni sa imong kuy sir? Collection nimo. Dili baligya. Pang-breed ni. Pang-breed lang, pang-breed lang ni ka-adventure kining koy. Pero wa pa kay na breed nga gagmay nga mga koy. Nana. Okay.
Okay, ka-adventure mo ni siya koleksyon ni Sir Lito kining mga koi. Ato makita karon ka-adventure. Naka-filter na siya, sir? Tinaog din siya, no? Basta naka-filter siya. Nakitaguan na nila sa ilawom. What's up, ka-adventure? Ito makita karon ang mga koi ni Sir Lito. Mga koleksyon niya ka-adventure. Asa magkatong mga konser, mga kuy nga ibaligyaay nimo. Kini. Ka-adventure mo ni siya yung mga kuy nga ibaligyaay ni Sir. Ito makita karon. Adventure, amo na niya panginabuhi sa bulanon kining pagpamuhi og isda ni Sir Lito Monredondo. Oy ka-adventure, nakapalit na ko og goldfish ako ning dalos bay kay to pug koy gibuhat nga aquarium nga sikanan nga refrigerator nga scrap. Okay, daghang salamat ka-adventure, maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw pagkalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure, God bless. Koy sir, koy.